Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Andam ko mutabang ni bisan kinsa. Pero, nang tilde, may mo bang makigistorya nimo sa mga katiyot? Mahimo man idana, pero kinahanglan nga kitarang duha ang magsultihanay. Aw, dali. Sunod na ko kay magsultihanay tang duha. Nang tilde, sultihi ko sa tinuod nang. Kisa may munebawaan nga adunay dakong katalagman nga umaabot. Seryoso ba ka nga misulti na ko ini? O iba ra ni kaugalingong pangagpas? Ay, tingali. Sa ako rang kaugalingong pagsabot sa panahon, idana. Mohangyo lang ko ng palihog. Sultihi ko sa tinuod. Nahibaw kong wa ka musulti na ko sa tinuod. Matinuod man o dili kining akong gisulti nimo, idana. Mas maayo kyud nga mangandam ta kanunay. Ilabi na kyud ka. Kay delikado. Nga wa ka lang mahipaw nga doon ay mga tao nga nagpahipi lang sa tago. Nga dunay dakong kasilo o kasina diha nimo. Sa tinuod lang nang dugay na kong andam sa tanangay kayon. O di na sa bago sa akong paminaw ang dakong katalagman nga umaabot. Kay kanang mga butanga, nahitabo na sa panahon pa sa akong mga ginikanan. Tinuod ka ng imong gisulti, idana. Mahimong masubli kining tanan. Mao nga ato kining pangandaman. Salamat kayo ng Tilde. Nakasabot ko nimot kung anong nagpanagana ka pa sa pagsulti na ko karon. Kung kinsa ko nagsultin mo bahay ni anang mga butanga. Pasensya na kaayo ka, idana. Maura na'y akong mga pangagpas. Pero kining tanan akong gisulti. At dunay mga kamatuoran ini nga angay gid nato matngunan. Nakasabot ko nang ayaw ka pala ka. Nanggandam na ko sa tanang posibleng mahitabo sa unahan. Pasagdi lang, idana. Kay ni ako uban nimo. Dili ka na mo pasagdan. Ug andam kong isugal ang akong kinabuhi para nimo. Salamat kaayo ng Tilde. Very good kaayo ang imong idea, Ronnie. Nalipay ko sa kapaspas sa imong aksyon ining atong mga plano karon. Puslan man nga wala tayo mahimo sa legality nga isyu ni Dana. Ari lang ta sa hilom nga pagi. Gusto na ko nga ako mismo mao yung personal nga makikistorya ni anang ginganlan og iyo tuling. Ako na siyang gisgutan bahin mo. Ug mato niya, andam kay sa mutabang na to. Pero mao lagi na. Kinahanglan nga andam sa tang mubayad ngadto niya sa kantidad nga iyang pangayon. Maminaw na ko sa iyang mga diskarte kon. Unsaon niya aron makuha niya ang atong gusto. Mao lagi to nga kung gingon nimo. Doon ako yung mga suggestions niya. Pero mato niya, mas gusto niya nga buhaton ang iyang paagi. Unsa may iyang paagi nga gusto niyang buhaton? Gusto niya nga magsabwag og nagkalaing-laing matang sa sakit sa itong palibot. Nga di na maato ni Idana kung unsaon niya pagtabang ang mga tao. Unya? Unsay sunod nga mahitabo? Diha na kuno siya magpaila ni Idana sa sikreto nga paagi. Nga ihunong lang niya ang pagpakalat og mga sakit kung ihatag ni Idana ang formula sa iyang tambal. Mao ba? Pero maangin sa taana. Muhatag kuno siya nato og taming nga di kuno ta mataptan sa sakit. Ang mataptan ra kuno kadturang wa mahatagi sa iyang anting-anting. Tinuod ka ng mga butanga, Ronnie? Dili ka hatapang wartahan lang, ana? O kung gusto kang kamaturan,
daghan kag mapangutanan nga mga saksi sa binuhatan na natuwana. Mismo si Tia Tilde, makatug-an nimo siya sa tanang sikreto ug yung man abilidad ang natuwana. Pero, ganang buhi pa man ang tawhana karon nga gatos naman kakapin ang iyang edad. Ngano na buhi pa man na si hangtod karon. Di ba? Nahimo man ka na siyang tinunglo sa inyong dapit human sa nanlabay mga panahon? Ingon nini nga kung nahibaw-an nga mga sugilanon. Tiyo, tiya, No. Ngano, Dana? Ngano? Ngano? doon na lang unta ko'y mga pangutanan ninyo, tiyo, tiya. Ay, muligi. Sige, sulti. Bahan man na sa unsa, Dana. Bahin pa kani adto, tiyo, sawa pa nila pa siya nga akong mga ginikanan. Nalang ko'y gustong mahinumduman. Di ba usa silang gipasangil ni tatay ug nanay kani adto? Nga sila gipasangil lang sa mga tao nga mao nakaingon sa daghang kinabuhi ang namatay? Oo, Dana, gusto ka. Mo na gusto na kong klarohon, tiyo. Kung noon sa gitinud-anay nga isyu may tungod ni anang butanga. Ngano sila man si nanay ug tatay kani adto ang ilang gidutan? O gipasangin lang sa daghang mga inosenteng tao nga nangamatay. Malagi. Ilang gipasangin lang ng imong amahan nga ang imong amahan ug inahan tungod sa mga kasina ug tumutungo nga sila kuno'y nagmugna ug nakaingon sa daghang mga sakit nga mitumaw sa palibot ngadtong panahon na. O, nainumdum ko anak tiyo. Pero ang gusto na ko maibawan, kung kinsa kito mga tawhan na ang nagmugna at paagiha, aron madutan sa tanan sila si tatay ug nanay. Sa akong ninumduman, no, ang nangugod kaniadto aron sunugon og patyo ng imong mga ginikanan, mao man ang amahan nila ni Rune. O, naibaw ko anak tiyo. Usa ka sa nagtug-an ako ni anak kani adto. Pero naapay daghang mga tao nga nagpaluyo ni anak kani adto. Ang gusto na kong mahibawaan karon, kung kinsa ang mga taong responsable nga naghimo sa nagkalaing-laing matang sa sakit. Ay, mo na ibutang nga wa na kung may bawi, Dana. Una-una ag maayo tiyo. Naibaw kong gisultihan kanila ni tatay kani adto. Muna gusto na kong mahibawaan kung kinsa sila tiyo. Bisag usalan ka tao ang imong mahinumduman. Bilakaw day si Dana Puldo. Mo lagi. Wa, milakaw na ba? Milakaw na ba? Ay, sa tungo gabad. Wa pa ko muman ba? Wa magani ko kabandang nga milakaw lagi, ya? Mutingog na ko. Patingog na. Ikaw sa akal. Asa man kaya ito siya padong na eh? Mo lagi. Sagad adto man na siya muhapit sa simbahan. Pero mubalik na sab na sa dayon. Mao. Dayon. Son. Sikit-kit na ko ni mo dayon. Milson biya. Ganihar ba to siyang milakaw, noy? Wan, murag taon-taon naman to. Mao. Basin gani og niya na ron to pangunan eh. Mao ba? Paboto na lang siguro na mo siya, noy? Mo. Tuod Sir Nelson ba? Kung siya naman di balita sa iyang application, sir. Mao. Mo lagi. Mayo man nang. Muna'y usa sa akong ibalita ninyo nga si Dana, basin sa sunod buwan na gyud siya makapanambal og balik nga legal na nang. Uy, mo lagi. Wow. Stilan, kanindot na balita, sir. Mao gyud na gihandom kanunay ni Dana. Oo, bitaw. Sigurado yung malipay siya ng balita, sir. Madog mo lagi. Ma-release na to sa sunod semana ang mga papilis, noy. Mao ba? Kumanto mapirmahan ang mga dokumento. Ibalik to sa Manila o mapahibaw ra sa bunya dayon ang mga ang ato mga abogado nga gawas no nang manambal pagbalik si Dana. Una sigurong magpatambal ini. Mo lagi. Una, ikay Ikaw una. una magpatambal ba? Una. Mao. Sa sakit. Nasakit ka ba dong? Loading kay kuda, loading kay kuda. Ka na margulas usan na tambalan. Sakit ko. Kuam ko. Huwag ka signal. Dugay na mo na akong sakit na ipuldo. Dugay na kaya Ako malang gilom-loom. So na kinis dugay na panahon. Ako lang gilom-loom. Mo lagi. Unsam din mo sakit buds. Sakit ni kasing-kasing ako ano eh. Uy. Ay, Kasing-kasing. doon na kay heart failure ba dong? Naa nang imak.
kasing-kasing. Dugay na yung nasambad ang akong kasing-kasing. Mura ganyan ka ng gikabahong na ni. Tarong ka na badong. Kumidya mo nag-imo ay. Ay, tinuod lagi ng imak. Kabahong. Tinuod niya ako, hindi ni komedya. Seryoso ni. Kaya pilmig baghuot ang akong dughan. Ilabi ka ng dugay na kayong panahon nga. Wa na yung kumakauyab. Sayon raman ang tambalan, badong. Kung sa may tambal ni sir. Iutong ra ni mo og dugay, hangtod nga di ka kaginhawa. Bitaw. Mo lagi. Binuang mo. Binuang. Seryoso na ka sir. Binuang mo na mo sir. Gusto mo yung ka mamatay ko? Oh, di ka pa ana. Para ka usar ba? Bitaw. Bitaw, Bads. Basta, sakit sa kasing-kasing, Bads. Iutong lagi na siya, Bads. Lain na sa ninyo eh. No eh? Malipay na mo mamatay ko. Ay, ikaw sa badong ba? Pagklaro ka na yan ay mong sinultihan. Napagay kasing-kasing kabahungon. Klaro masab ka na binuang ng imo. Mga disab ka tarungon og tubag. Bitaw sir. Nalipay lang ko sir nga makapanambal na og balik puhon si Idana. Kitang tanan malipay gyud. Kay tinud-anay man tong kita. Tinud-anay man tang misuporta ni Idana. Dugay na ba daay kang nagserbisyo din sa simbahan ng Tildi? Mga duha pa lang katuig ang nakalabay, Idana. Gihalad na nako ang akong kinabuhi nga niya. Tungod sa ikaduhang kinabuhi nga iyang gihatag nako nga kahigayunan pinaagi nimo. Dalaygon ang Diyos ng Tildi. Pero nang niagi ko ron tungod kay gusto kong sultihan mo sa tinuod. Bahin na basab ka na sa akong gisulti nimo. O nang, gusto kong mahibaw kung doon na kayo na inumduman. Kung kitsa ka itong mga tao nga nagmugna sa mga nagkalain-laing sakit ka ni Ato. Idana, ang akong gisulti nimo maoy sunda. Ang pingi ang imong kaugalingon. Kay kung dunay daotang mahitabo nimo, ang tanang mga tao din sa lungsod buhay na swerte, mabutang yun sa dakong peligro, og delikado pa nga mahurot silang tanan og kamatay. Nang, uwa ko mahadlok nga mamatay kung pagbuot na kini sa kaytasan. Apan utang buot, sultihi ko sa tinuod. Kinsa ang mga tao nga dunay daot ang plano aron mabutang sa dakong peligro ang tanan. Pinakadelikado ka na nga butang konsultihan ti ka, Idana. Wa ko mahadlok ni sa kamay ng Tildi. Andam kong isugal ang akong kinabuhi basta sultihan na gikunin mo sa tinuod. Bueno, sige. Sultihan ti ka. Pero Unsa nang, kinahanglan nga maglikay ka niya. kisay iyang pangan. Siya si Tuling Dagumtum, ang karaang Miriko sa Sitio Undol. Unsa? Tuling Dagumtum? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!